itay nga ng krus, ang unang pulong, amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang andong sa unang pulong, nga gilitok na Jesus, ang ato ang Presidente sa Archdiocese of Cebu, sa Catholic Faith Defenders, Brother Adam Amper. Sa ngalan ng samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang unang pulong na kinutlo diha sa Ebanghelyo ni San Lucas 23:34. Matod pa niya, Pater dimiti Elias non enemsion quid fashion. Amahan, pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Kining pulong nga mga kaigsuonan nga atong Ginoong Jesucristo bisan diha na sa ngilit sa iyang kamatayon apan gugma kaluoy ngadto siyang katawhan. Apan yun na pa. Kini bang paingon sa Ginoo mga halos 2,000 na katuigan gunad niya itong unang Biyernes Santo. Maubag hapon, diha sa iyang pag-ingon, pasaylua sila mahan, kaya sila masayod sa ilang mga buhat. Sa atong katilingban karon, makaingon ba ta? Nga dihang nakahimo kita sa mga kalapasan, mga kasalanan, maapil baka kita sa pag-ingon sa Ginoo. Pasaylua sila mahan, kaya sila masayod sa ilang gibuhat. Bueno, ang atong simbahan nagpamahayag niini mga kaigsuonan. Namatod pa sa atong simbahan nga ang dunay tulo ka elemento nga diin ang atong mga binuhatan labi na sa gitawag og actual sin nga makahibaw kita kung kini usa ba ka venial o mortal sin. Tulo ka elemento ang gisgutan sa simbahan mga kaigsunan. Nga matod pa, una, kining gitawag og dagko nga mga sala, dagko nga mga butang. Grave or serious matters. Sa tapausan niya na mga kaigsunan, kining yung mga bugat, mga dagko nga mga butang atong nahimo. Ikaduha nga elemento kanang gitawag og full knowledge and advertence, sufficient reflection. Nga sa ito pa, aduna tayo kahibaw, unya, aduna tayo paghuna-huna gayon. Nining mga butangan nga atong nabuhat. Ug ang ikatulo, mao kining deliberate and willful consent. Nga sa ito pa, na ato kining nabuhat, uban gyud sa ato yung ituyo. Kung anaa, present kining tulo mga kaigsuonan, kining tulo ka elemento sa atong nahimo, gitawag sa atong simbahan og mortal sin. Ang pulong mortal sin gikan sa pulong mores or mors sa Latin mga kaigsuonan. Nga nagpasabot og kamatayon, patay. At that very moment we commit that particular sin, patay ang atong kalag. Nisgutan kana diya sa balaang kasulatan. Diha sa unang Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 6, nga bisan buhi pa, ng atong lawas mga kaigsunan, apan nagpatuyang kita, diha sa atong sala, patay ang atong espirituhanon. Meaning to say, ang grasya sanctificativa sa atong tagsa-tagsa, kakaugalingon, wa na diha, patay na. Meaning to say, ang atong relasyon ngadto sa Dios, bugto, putol. Giklaro ka na diya sa Isaias, Kapitulo 59, versikulo 2. Upon in the absence of these three elements, mga kaigsunan, ningon po ng atong simbahan, nga kanang imong nabuhat, o sa lamang ka venial sin. Venial, gikan sa pulong Latin, nga venea, meaning excusable or pardonable. Pasabot nga ang grasya sanctificativa, sanctifying grace within us, wala mawa. And therefore, we are still communion with God. Muna nga, karon nahibaw na mga kaigsunan,
makatimbang-timbang kita kung unsa nga atong nahimo nga sala, either venial or mortal sin. Di man nato mga kaigsunan nga kining mortal sin nga atong mahimo matag gutlo or matag himo nato nini sa atong kinabuhi mga kaigsunan, matod pa sa atong simbahan, bisan ug usalaman ka mortal sin ang atong mahimo, and that is enough ground for us to be thrown into the lake of fire. Kasakit nga walay katapusan nga matod pa ni San Pablo diha sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 17, adto sa kasakit nga walay katapusan, kansang mga ulod dili mamatay, ug ang kalayo didto way pagkapaon. Sumala diha sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 9 bersikulo 48. Apan gusto ba ang Ginoo niini mga kaigsunan nga kadtog yung mga magkasasala nga mga dagko mahipunta dayon ngadto sa impyerno? Dili. Ug mao'y rason di ay sa Ginoo mga kaigsunan nga iyang gipada ang iyang bugtong anak. Namatod pa diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 16, for God loved so much the world that He gave His only begotten Son, so that he who believes in Him shall not perish but have eternal life. Mao kana ang plano sa Ginoo. Kinahanglan kita usab mutuo ngadto kaniya. Unsang pagiha mga kaigsunan aron mahibalik kita ngadto kaniya. O makaingon bagha ang Ginoo nga pasaylua sila amahan kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Pinaagi gayud sa simbahan, gitudloan kita. Bisan patuod nga kita nakahimo og nakasa nining mga dagkong mga butang, mortal sin, apan aduna pay kagayunan. Kagayunan sa pagpili padulong ngadto sa gingharian sa langit. Kay lagi dili siya gusto nga bisan adunay usalaman kakalag may punta ngadto sa kalayo sa impyerno. Giklaro kana sa atong unang Santo Papa, San Pedro. Nasa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9, ug si San Pablo usab namuong diha sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4. Madili gusto ang Dios sa usa ka makasala nga may punta ngadto sa kalayo sa impyerno, hinuon gusto siya nga kitang mga makasasala makadangat ngadto sa paghinulsol, ngadto sa pagbasol. Kay matod pa ni Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, bisag unsa kadagtong pula sa imong kasing-kasing gumikan sa imong sala, papution ko kana sama sa niebe. Sa ato pa mga kaigsunan, waysa nga dili mapasaylo sa Ginoo. Name your sins. Ingon ang Ginoo, papution ko kana sama sa niebe. Automatic ba mga kaigsunan? No. Matod pagali sa atong Ginoong Kristo diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 ngadto sa 23, dili tanan nagdatawag kanako Ginoo, Ginoo makasud sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagatuban sa kabuton sa akong amahan. Ana ay pamaagi gihatag sa Ginoo alang kanato pinaagi gayud sa iyang simbahan. Sa unsa pamaghiha mga kaigsunan? Naa sa balaang kasulatan. Proverbio kapitulo 28 bersikulo 13, ikumpisal ang inyong mga sala. Asa man nato ikumpisal? Alang sa itong mga kaigsunan nga tua sa lain ng mga pundok, diretso na sa Ginoo. Kay mayo itong diretso sa Ginoo kay watoy sa. Apan kabubuton ba sa Ginoo mga kaigsunan? Kung kabubuton na sa Ginoo nga diretso lang taniya, di na siya magtukod og iyang simbahan. Apan nganong nagtukod pamanggod siya diha sa San Mateo 16:18, ikaw Pedro bato og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. So, kundi na lang dito musunod diha, musunod sa iglesia nganong nagtukod pa man siya mga kaigsunan. Mao na nga ngatong pagsunod sa Ginoo dili laman nga na pagtuo nato ngadto kaniya, kinahanglan usab dawaton nato ang mga pagtulunan nga iyang gihatag, nga iyang gitisok diha sa iyang simbahan. Dako kayo ang kahimuan sa simbahan mga kaigsunan. Namatod pagani ni San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. O sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, nga ang simbahan sa atong Ginoong Jesucristo mao man ang haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Busa maminaw ta
Maminaw ta sa tambag sa simbahan, sa sulti sa simbahan, mga pagtulunan nga iya sa simbahan, mga kaigsunan. Kay matud pa sa atong Ginoong Kristo diha sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 16, ang naminaw kaninyo sa simbahan, naminaw kanako. Ug ang naminaw kanako, naminaw usab samahan nga nagpada kanako. Ayaw paminaw, ayaw patalinghogi ang simbahan. Wa kamo nagpatalinghog kanako. Labi nang wa na kamo nagpatalinghog samahan nga nagpadaha kanako. And that is the consequence. Muingon ta nga diretso na lang ta sa Ginoo. Maayo to dito sa Ginoo, diretso, wa nay kinahanglan og simbahan, wa nay kinahanglan og iglesia. Wa ta naminaw sa Ginoo. Wa ta naminaw sa simbahan. Maigsuon ang balaang kasulatan ng sulti niini. Matud pa niya diha sa gyud sa unang Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Nga sa dihang nabanhaw siya ining pagkagabi gyud, sa dihang nagtapok, nagtigom ang mga apostoles didto sa ibabaw sa lawak sa Jerusalem, sa sinakulo. Nanarangka sila apan ang Ginoo ni kalit lang og tungha kanila og niingon ang kalinaw manaa kaninyo. Og niingon ang Ginoo, as my Father has sent me, so I send you. Iyang gihuipan sa Espiritu Santo. Receive the Holy Spirit. Whose sins you shall forgive shall be forgiven them, and whose sin shall be retained. Whose sin you shall retain and shall be retained. Pulong kini sa Ginoo mga kaigsuonan. Ug wa mag-joke ang atong Ginoong Kristo niini. Kay ang atong Ginoong Kristo Dios nga nagpakatao, ug matud pa diha sa Ezekiel kapitulo 12 bersikulo 25, unsa gani ang gipamulong sa Dios, iya kini pagatumanon. Ug way bakak diha sa atong Ginoong Kristo. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 22, there is no lies in him. Busa kanang kamatuoran nga gilitok sa atong Ginoong Kristo, angay gyud nato kining puy-an. Angay nato kining dawaton mga kaigsuonan. Ang atong simbahan Catechism of the Catholic Church number 1493, nausab sa 1495, naapod sa 1497. CCC 1497. There is no other ordinary ways to be reconciled to God and to the church but through the sacrament of penance, sacrament of confession, sacrament of reconciliation. Dili mahimo mga kaigsuonan natong mga Katoliko, diretso ta ngadto sa Ginoo. Pahinoon ang simbahan mo-adjust ra ang mga kaigsuonan kay ang Ginoo adjustable magayo. In case of emergency. Last 2 minutes lang atong paghinga-hinga. Ngita kag pari wanay pari mga kaigsuonan, itambagan ta sa atong simbahan. Direct to God, yes. Kanang gitawag og perfect contrition. Ang imo niya mao ang paghilulsol, pagbasol sa imong mga nahimo nga dagkong mga sala. Dawaton ka sa Ginoo niya na. Apil ka na sa pagingon sa Ginoo, Pater, dimiti eles, non enim sion quid fashion. Amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Mao na mga kaigsunan kining maong gipamulong sa atong Ginoong Kristo. Pertinugaya na magito kayo, no? Almost akong balikon, almost 2,000 years ago kay nahitabo to mga kaigsunan ang unang Birhen Santo. Niadto man tong 33 ano Domine. Unya ika-225 naman ta karon. No? So sa ato pa mga kaigsunan, kining mga pagtulon-ana dili mawagtang dili mahanaw. Ngano man, number 1, ang atong simbahan sa kanunay naga-remind kanato, nagapahibaw kanato sa kanunay. In fact, niadto gyud pagsaulog nato sa unang adlaw sa Kwaresma mga kaigsuonan. Kabati tingali mo sa gisulti sa pare sa dihang gibadlisan ang atong agtang. Remember man that you came from dust, and to dust you shall return. Hinumdumi tao nga ikaw gikan sabog ka pauli. Kung baliwaon nato ng mga kaigsunan, mura lang naglakaw nga bisag unsa lay mabuhat, okay ra. Apan kung ato kini sa kanunay hinumduman, naa sa Biblia. Sirach kapitulo 7 bersikulo 36. Namatod pa niini memorare novesima tua. It in eternum non peccabis. And everything you do, remember your last things, and you shall never sin again. Usa mga kaigsunan,
ka mga pamaagi aron kita mahilikay ni anang mga kalapasan kasalanan labi na kato atong gisgutan nga mortal sin atong hinunduman nga dunay tay katapusan. Kadiyo trata nini mulabay nining kalibutan. Namatod pa sa mga magialamon theta el mundo cueves est post morte vita eternitas est. Atong kinabuhi din sa kalibutan hamubura apan kinabuhi human sa kamatayon. Way katapusan. Ug mao kana mga kaigsunan ang supposedly anaa sa atong hunahuna. Ang katapusan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi kay matod pa diha sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 1. Mas maayos sa kanunay handumon ang inyong katapusan kaysa sige mo paghandom sa inyong pagkatao. Mabitan na ining birthday na to, sige gyud handom sa atong handaon. Wa gyud ta maghinom sa kinabuhi. And it is very important for us. Maigsuon kadiyo ta nining kalibutan ang makaigsunan apan usa kini kapag pahinumdum ka nato nga bisan unsa ta ang atong nahimo sa atong kinabuhi kalapasan dagkong nga sala mga kaigsunan natong mga Katoliko atong hinulsulan basulan bag-ohon ang atong kinabuhi. Ezekiel 33:13 ngadto 14 makabaton kag kinabuhi ngoy katapusan. Ug natong mga Katoliko di nato kalimtan, go to the priest for confession, especially these holidays. Anaa open ang simbahan alang sa atong pagpangumpisan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.